igsuon. Likayi yun nang dili kay ta maghukom sa atong isig ka tawo. Kay kung maghukom ta sa atong isig ka tawo, then kana bita atong gihukom ato pong ginahimo. Bura po gihukman nato ang atong kaugalingon. Sama pananglitan mingog kawatan kay ka, pero ikaw day mangawat pod. Huy, palakabit ka, unya ikaw pod gikabit. So inana nga istorya ba. Dahil kana bitang i-judge kay nimo ang tawo sa iyang kahimtang, sa iyang posisyon karon. Nga gikaminusan lang bitaw nimo, then wa ka kay balo ana ba. Kay ang atong kinabuhi gatuyok pa biya. Usay makaingon ta karon tubig ta. Wa ta kay balo sa umaabot, basin makalayo ta. Sama sa dagat, di ba? Usay mo balod ug muhunas. So dili gyud kanunay nga hunas usay pod mo taob. Ang kinabuhi ingon ana ra usab. Walay si bisan kinsang nasayod sa atong kaugmaon gawas Ginoo lamang. Mo nang wala man ta kay balo, so kinahanglan sa atong pagpaningkamot ato po nang ubanan og pag-ampo ug pagsalig sa Ginoo.